Bati kami. Ay, kaluoy. Buya, oy. Sakit, Meng. Nindot magigod kuan, oh, mata. Kay orange man. Meng, nagbati ka? Ay, kaluoy. Uyang miming, oy. Uyang pisay, oy. Kana siya si pisay. Among iring. Uy kay siya, oh. Gabati siya. Siya sabot siyang di. Bati. Utong namin. Nagtanaw mi. Dira. Say. Dira ba? Bisay. Dira ba? Namutanaw ko. Bisay. Imuan kag kuan re, oh. Imong anakanan, di po ka mo sulod sa karton. Nara, oh, akong gimo nimo, oh. Di anta ka mo sulod. Di po ka mo sulod. Oh, di hara noon ka, oh. Isay. Isay. Kuan orange yung mata, oh. Medyo na siya reflection sa cellphone. Nga na dyan na yung mata. Orange. Ang uban kay murag light blue.